Tistingan ako ni dula-dula ni lubi be. Kay naman ko'y bulat diri sa Jackstone. Bidaw be, kusog ba siya muuntol akong tistingan? Uy, kusog man di kay muuntol day akong bula nga Jackstone o. Tistingan ako ni kuana ni Ron. Ala, wala mo ko'y bato. Ay, tama. Kini lang lubi akong praktisan, oy. Himuon ko ning bato ni sa Jackstone, eh. Stingan ako, be. Kabalo, bedyog ko. Uy! Ah! Salo, bay! Utang sana ako ni Direbe. Pinina po isa kalubi. Uy! Ala! Balid man sa hangin akong ball, oy. Tarungon ako, be. Kabalo, bedyog ko. Oy! Di na po kabalo, oy. Oy, laina, oy, di muntol. Oh, kabalo pa dahi ko di ay. Ay, naam di ko'y bato diri dapita dahi. Oh, pwede din ako na sa kwaon diri, oh. Oh, daara. Ini. How kay kuanin yung Jackstone yun. Kawanan ako para inikuntol niya. Mapunit na ako tanan. Oh. To. 3 4 ah hawdan ako Jackstone oy magdula-dula ko ron hagiton ako Jackstone akong mga amigo dito tuon ako dito be manuslaag ko diri Tapos natin sige naman kit-kit anong lubilan. Alangan, lagot kay ka sige ka papalit yung mga dulaan. Wala palitan na ko nimo nga wala man. Wala gitagaan, manggitag kwarta gani. Pila ra man to 12 katong 12. Wate ikakuan mo? 20. 20 oh. Sus. Ya, grabe kay makapalit anong kuan mo pagwapa nimo. Sus ni mo labuan. Dagan pa reklamo pagkaon na raw kuan, butong. Sa man tao ni oy. Butong ni wa pa gitay kutsara ilugit. Alangan mo tay kutsara. Mura ra ba niya nag-atuan ning lubi ning gikuhaan na to dili ba ni atua? Si jaba dira kay masakpan ta. Dako mababa na to sige kinit-kit anong bagul. Tiwasan niyo. Sus, ako pagipakit-kito na niya. Dili ko kadulot ba oh? Sa mo burang ngipon nimo mura mo. Ah! Pero ganahan kay ka masupsop. So kaluod mo eh. Luod yapon. Sige, kit-kit daw. Asa dapat mabilin ba? Dili sa ibaboy kit-kit ana. Ya, ana. Diri ana. Bali ha. Ilan? Dili Na gani. mabilin mas to nga. Eso sumurog vampira oy. Tao na mo labo eh laguta po na nga niya. O juga kapalit og bugas ba. Ina ko anay. Nakit na hapapangin sige inusa pa ng lubik. Ni mo daghan reklamo at least sa kakaon ka. Dili mo tuwad. Mura ra balik butong niyo. Unsa ba? Kuprasuno naman eh. Alangan. Gutom naman kayo, wa man tay palit bugas. Wala pero na ipampalit og make up. Sige yaw-yaw. diri ko napita be kay murag na akong mga amigo diri may nalang na ko'y kauban nun magdula og Jackstone. Uy hala pagimo tumboy Love na na. Tumamaw labo. Apo gani. Unsa na bugan na siya diri? Dadalag lubi. Kita ra pasangin lan ano. Siya dahil di panguha diri lubi di ay bantok ra kay katong ni agi kita gipasangin lang yan wala na sila lubi. Gani no. Siya ra dito na dala lubi oh. Uy, hamag kag lubi. Tinawat naman ano. hoy gimo tumboy mga bad kay mo ha wala man kun nako ni gikawat god gikuha ra man ako ni kay mao man ni akong bula sa Jackstone o kabong duha ha kung mag-away-away mo ayaw mo pag-away-away diri dito mo sa balay kay disturbo kay mo basaba kay mo ba di ko katarog dula sa Jackstone o dako ka apo kay akong bula o green ang color then ang bato red nya nakapagid o gihimo na kong bato ang duha ka lubi sa akong Jackstone. Sambugiro kayo, bala ba kayo? Itaw. Sus mapildi ra maguro kag bata guro nga tag 2 anyos. Oo. Di ka balo. Buot pa ka diri may mag-away no unsa di ka? Nga, layo magsilingan. Mas guwapo no ni diri kay wag gyud makatugaw. Wag gyud makatugaw sa among pag-away. Way mo chismis amo ah. Ikaw ray muso kayo. Kani ngano naabot ka diri ah. Sus sunod-sunod munggo ka sa mga guro. Kamu na lang akong sunod-sunuran, mga hilabtanon, manggani kayo mo, gipangkuha ninyo akong mga dulaan. O, hawad kay ko mo Jackstone. Sos, wa ko'y labot og hawd ka mo Jackstone. Pildihon ra gyapon ka sa kumbana kay hawd kay nimo dula og Jackstone. Unsa man?
Dula ta? Dula ilab. Oh, haod ba kay ko? Haod mga kayo dula-dulag Jackstone ni kagabi kan mo na untol-untol ba? Oh. Sige, ali. Dito tas patag magdulag Jackstone oh. Dali. Ali lab. Sige, ako'y repiri.